sa ako nabatayan bitaw sa atong sitwasyon karon, labi na sa mga batanon, ano na mga lalaki nga one kay siya, eager kay sila tungod kay ganahan sila sa kababae na fell in love sila pero di sila kasulti. Ano siya kasulti anak? Mas maayo nga di ka musulti. Ngano man? Kay kung musulti ka, unya ang babae gaganahan sa siya mo. Unya mingon siya nga mukuyog siya nimo. Kaya nimo nga buhion nimo siya. Usahay ang atong mga desisyon sa kinabuhi murag nindot kay siya paminaw labi na sa mga batanon. Either mababae kag mga lalaki tungod kay dili na siya inanak ka sayon. Ngano? Kung kamo magminyo mo or makadesisyon mo, masipyat mo, unsa may imuhang ikabuhi nga wa mapamagay tarong trabaho, mao na nga may pa ikaw lalaki ayaw na lang paguyab. Nga naman kung dili pa ka ready, mao na siya ang usa sa mga kayon sitwasyon nga ayaw na lang sa huwata nga kung ready ka, stable lang imong babae nga imong ganahan kana lang